and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kun Mahiluna Pa ang panahon. Ay, hala. Ikaw dito ka ako nakita, madam? Ay, daan pa lang yun ko. Ikaw gini ito! Usay ako. Diin man ni mo makita si Mami Melanie dito. Diin man. Kaniyo sa day Chelsea, atong i-confirm miti sa imong mami kon siya ba yun ako nakita kanina budag nga minakawag sa iyo nga nangarbon ka ito, Ma'am Milans? Usay labot ni mo turanding kun mulakaw kog sayo. Oh, ha? Hala. Bitaw, no. Unsam dito, labot ako, uy. Ma'am. O diya, usa may purpose nimo nga nangutana pa man ka. Ako for confirmity yun, Mami Lance. Neighborhood ra ba yata? Kay diin di ay ka, ma'am. Nga sayo man kang nilakaw. Nakahilak lang ko. May importante lang kong gilakaw, Chelsea. Pero dili na may nung danon kundiin ko. Ang importante nga ni ako aron mag-lunch ta. Ay, salamat. Maluwas kino ka ako pati unto ini. Thank you, Ma'am, Mami Lance, for this big opportunity. Si Chelsea ray akong dadon turanding. Ala. Kay may importante kong pakisultihan sa akong anak while mag-lunch me. Oh. Ni. Null and void di ay ko. Tana, Chelsea, aron makabalik na ta sa imong afternoon class. Nag-try man si Daddy James kaniya o crispy chicken, Mami, para lunch na ko. Hala. Okay gini kayo na chills nga. Muban kang mami ni mo kay nindot kayo lang magbanding mo sa imong mother dear. O niya, maka-order pag yun kag bisan unsa nga what you want, di ba? Unyo, ang crispy chicken nga gipalit ni Daddy para nako for lunch. Oh, okay sa bukod tayo, Chels. Nga, mientras mo, miuban ka ni Mother Dear ni mo, aron mag-lunch mo, ako lang ko na take care, anak. Ihatag na ni turanding nang gipalit ni Daddy for your lunch, Chelsea. Orderan ko ikaw og bag-og yun nga luto kung unsa pa'y gusto ni mong kanon. Thank you, Mami Lance, for the opportunity. Day, Chels. Ay, salamat. Save mo na bilgin ang ako pa rin unto noon. Ay, crispy chicken. Mami, dito lagi ka sa kong kwarto na to gabi, Ma'am. Nag-war mo si Daddy gabi, no? Chelsea, niata sa taxi. I'm sorry, Ma'am. Asa ta, ma'am? Sa nearest mall lang tagi kan din, no? Well, nag-wait ta sa atong order, Chelsea. May pakiksultihan ko nimo. Hindi ay ka, Ma'am. Namilakaw man kag sayo. Nangita ra pa si Daddy James nimo. Dili ba kitubag ta naman ka nga may importante kong gilakaw? Unsa man nga importante? Basta, importante. Nangita og nanawag man to si Daddy nimo sa imong cellphone kaniyang buntag, Mami. Dili kuno ka makontak. Ngano di ay? Mangutana kag ngano? May gikalainan lang ko ni Daddy nimo. Unsa man? Basta. Naluoy baya ko ni Daddy, Mami. Kay parehas na ko, late po siya sa iyang work. Kay
Naniguro pa man si daddy nga makailis ko. Ug matod niya sa school kay wa man si nanay kiting. Ang malasab ko niya kang pasagdan nga dili ka makaeskwela. Maniguro lang sab di SS ang kaugalingon. Napitangan na late na lang po si daddy siyang work. Kay wa man ka, mom. Nga mauuntay mag-prepare na ako for school. Giun sa deka ni daddy, mami. Nganong nagwarman mo? Ha, mami? Dili ka pa magkasabot, Chelsea, konsultihan ko ikaw. Kay linghod ka pa kaayo panguna-una. Makasabot naman gid ko, ma'am. Ngano di ay? Sa gikaingan ko na nimo, dili ka pa makasabot. Dili ni mo taw kon si daddy, mami. Kinapala ka na ba to siya kaniya kunain ka? Dili na kinahanglan. Ta nakuha laki kina sila si daddy. Abi nimo, Chelsea. Love na kaayo ka. Me too, ma'am. Love sa kaayo ta ka. Lo, namuwala ki imong mata, ma'am. May cry ka? May cry good. No. Wa, anak. Isan may cry ka ni na siya? Bantay ni nako si daddy pa. Iniguli nako gikan sa school. Na! Pantay jud siya. Nganong giaway ka niya? Dili na gyud ko niya ba? Dili na gyud ko ni daddy ba? Chelsea. Hangtod karon. Wa gid masin Milani ang akong message. Naunsa naman yung babayaran na? Nasayop-sap ko. Kung anong ingon ni atong akong ipangutanan niya. Pero di ko saan ta siya mga luod dayon. Kay bisan kinsa naman tingali nga bana or partner nga yung istoryahan bahay ni atong yung long time friend nga si Aileen nga may usa na ka-foreigner nga dawi siya misulti ato. Malain nga rin pagsabot. Bisag kinsa naman. Oh. Admin? Bro, Oh, bro Baldwin? diyan ang mga gwapang applicant sa HR department. Ikaw na lang yun ang ipaabot. Sige. Musunod ako diha, bro. Eh, pagdugi-dugi diha. Kaya maabtan kas imong assistant. Checks radar ba kayo ito? So, ambot nimo eh. Ambot lang nimo, bro Baldwin. So, you are... Miss Rica May Florendo, sir. Okay. Sir, need kayo na ako ang work, Sir James. Nagkaila ka na ako? Yes, sir. Si Sir Baldwin ang nagpasod na mo din ka kanina. May nagsulti na mo nga namo mga applicants nga buutan og gwapo kuno ang mo interview namo. Sir James Tehadelia kuno. Kinigit si Baldwin eh. Ako lagi gikabuangan. Mantag madawat ko sa inyong company, sir. Maka-assure yun ko nimo, sir, nga dili gyud mo magmahay nako kung dawaton ko ninyo. Dili gyud mo magmahay, sir. Wala lagi makalabaw sa kabaga sa imong kabuang, Baldwin. Unya, nalain day ko no ka nga, wakay kalibutan nga akong gitari. Ibawaan na ng kabuang nimo, bro. Kanang imong pagtari kunohay sa imong mga amigo. Ibawaan na. Diskarte ra na nimo for your personal consumption. Diskarte ba, Oroy? Kaya nga no, dili. Track record na nimo. Imo na ng signature. Unya, dili gwapa si Miss Rica May Florindo. Ayaw kog iapil-apil ng kabuang nimo, bro Baldwin.
Mapatyan tang Melania Trump ana. Thank you, Mami Melanie, sa mo pag-treat na ako og lunch din eh. Gusto chit kaayo ko. Thank you, Chels. Langga. Mayon tatog na apa si Daddy James. O ba na to pag-lunch, ma'am, no? Oo, good. Pero ma'am, always nalaki mong mag-war si Daddy. Pwede dili na mo mag-war. Parehas pa sa akong classmate nga si Sofia. Sweet kayo always ang iya papa ug mama. Magatod niya rito sa school. Nindot kaayo sila. Pwede mo magparehas nila, ma'am? Chelsea. Ha, ma'am? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!